Magsuon patay human malakip sa pagkasunog sa ilang panimay sa barangay Poblasyon, lungsod sa Sibunga. Ang report ni Femari Dumabo. Maayong pagkapaig sa managsuong Jeronimo sila si Fernando Jr., 26 anyos, ug ang iyang manghod nga si Kyle, 25 anyos. Gingon nga natrap sila sa ilang lawak nga ginudahang didto nagsugod ang kayo. Giulagoy ang duha ka mga biktima nga mentally challenged. Nadawat sa Sibunga Fire Station ang alarma sa sunog alas 2:20 ganihang kadlawon. Nadeklarar nga far out alas 2:50 na sa kadlawon. Mipaygan usab og kaugalingong investigasyon ang Sibunga Municipal Police Station. Usa sa gitan-aw nilang hinungdan sa pag-ulbos sa kayo mo ang dinagkutan nga kandila. Since gabi nag-burn out man gud dire, nya dugay-dugay sa nabalik ang atong kuryente, so nagkuan sila na nagpasiga to sila kandila in which mao toy posibleng hinungdan nga nagkasunog. Tas ang inahan ug ang uyuan diri sa Pikas kwarto. So naibawan lang nila mga 2 kapin, mga 2 siguro nga init na nanay sunog ba. So gitried sa uyuan nga save. Nakaangkon usab og paso sa iyang likod ang uyuan sa mga biktima. Kinsa misway unta sa pagluwa sa managsuon. Pag kuan yun ako responde dito nga naa siya kanang ang kalayon niya namang gustungod ubos oo nya. Ang problema gud ani ma'am nga di na ko sa mablian kay kani pultahan ilang bangilan siya kato krib bitaw man butanganag mga sinina. Ngayon na nagitaso na bugat kay unya iyang ibangil diri sa iyang pultahan. Unya butangan pag nag electric pan para kung maabli siya gamay ri sa abli. Pagtanan ako ang kalayo naman sa ubos na dito na kagat. Hindi ko ako pa-extinguisher. Akong disprehan. Pag-spray na ko, nawala siya. Didali ko gawas kaya kuha ko bara kaya akong digwato na lang ako. At-tao magbalik ko. Mapapay, pagkana ko sa bara dito ang kalayo. Samtang ilang ginudahan nga posibleng tungod sa cellphone sa usa sa mga biktima nga gihimong flashlight ang hinungdan sa pagkasunog. Kay matod sa inahan nga si Lilibeth, nga wala sila magdagkot og kandila. Wala man siya dagkot og kandila kay wa may kandila. Kuan na to, ang ako ra gyud kuan kay short circuit. Kay ni brown out man to ni kalit og siga. Nya kuan ako nadunggan nga nitawag akong anak. Ni yon siya nga ma ana. Girekomendar sa kapulisan nga ipahubos sa autopsya ang mga lawas sa biktima apan mihukom ang inahan nga ilahos na lang sila sa paglubong. Gibanaban ang mobalor sa 267,000 pesos ang gibiling danyos sa sunog. Uban ni Marlon Melgazo, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.